gihisgutan ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa nga aduna kitay kagawasan tungod kay gihatagan kitag kagawasan ni Kristo. Freedom. Kini kunong freedom mao gid ni ang gipangandoy hapit tanang tao, adigid hapit tanang tao. Inherent need gyud ni nato ang freedom. Mao bitaw nga naay magsigig rally diha sa tungdan bisag humanang eleksyon, sige lang yapong rally ngano man siya amo maning kagawasan. Gawas nun mami ani kay amo maning freedom, freedom of expression. Kamong mga bana, nangayo ba mo freedom gikan sa inyong asawa? Tubag. Awa. Aw, di lang yung nangayo. Nangandoy ba mo og freedom gikan sa inyong asawa? Kana bang free ka nga makig-date bisan kinsa? Ano ba? Makahikap ka bisag kinsa? Nangandoy mo ana? Mga bana? Nandoy yung game pare, kamu na. Anay na kontrobersiya rong kuan obispo nga nihatag og order kay naay pare nga nagminyo nya nanay mga anak nya iya mang nahibaw-an sige mangyapog misa, mudawat mangyapog misa, bunyag, blessings balay. So naghimo siya og letter nga ayaw na ninyo sila imbitara kay wa na siya faculty kay naminyo na gitangtangan na sa faculty. Ana, oy, nireklamo ang pare ningon siya, ha? Wa ko'y kagawasan nga pare man ko. Ana siya freedom lagi. Ganahan sa gwatong iya. Sige, kamong mga asawa, wa mo makapangandoy nga ma-set free unta mo anang inyong bana? Una ay, nay panahon no. Oh. Wa. Naganahan gi mo ana. Lain na nagnaw. Kamo na lang mga anak, ang saban, nangandoy mo no, nga naamoy freedom sa control sa inyong mga ginikana, no? Kana bang makapatuyang lang gid mog duwa, wagi mo badlong ninyo, sige yung duwa, nya di gyud mo suguon, kanus-a pa kan mahitabo, nga di tak suguon, nya di tak kasab-an, ug masayop, kana bang free kita ba? Muna nga to sa ubang nasod karon in town, inig kaedad nila 18, mura ginag kumo na gina nila, inig 18, I am free from the control of my parents. I will leave my home, my parents. I will live on my own. I am free. Freedom. Ano na? Si San Pablo sa ikaduhang pagbasa niingon diri, apan kamo mga igsuon. Sa tingin siya din? Apan ayaw himua ang inyong kagawasan nga pasangil aron maghari kaninyo ang lawasnong pangandoy. Kaning atong freedom, kinahanglan di ay nga gamito nato sa paagi nga dili ta mahimong alaot. Nya kanus aman ta mahimong alaot kung ang ato di ay freedom ato nang gamiton pagsunod sa atong lawasnon nga pangandoy, mahimo tang ulipon sa sala. Mao nay nakalisod panalitan freedom man na nimo ug unsay color sa imong buhok. Sige, pakulori imong buhok, di ba maulipon dayon ka ana? Magsige na kag monitor, kana na lang imong tan-awon. Kaya nga naman, mga usap ng kolor na. Bala na mo dag masuko muna ako, basta naulipon. Kaya naman, tawhanon man ang pangandoy, di man na sa Ginoo, kanang pagpausab colors buhok, di na sa Ginoo. Tawhanon ang pangandoy, kanang pakiskis kilay, tawhanon ang pangandoy, tanawa, di ba maulipon ka na, sige na lang kagdag sa amin, siging monitor, ana. Naulipon na ka. Diyon to, kanang paputi is now, bisag ang imong naong brown, ya imong papution, maulipon juga ana. Tanawa, di ba careful na kay ngun arong ting init, yang anang hinay ang electric pan, sige na kagpamaypis, bati ba ni simbahan ay sington sa mga daot sa tong naong din, naulipon na ka, di nakaka-concentrate. Di ba?
Wa mo kakuha. Kanang sala pertinang maulipon. Tanawa kamong mga bana, tistingi dito hikap-hikap atong laing babae. Nya tukha nga gyud. Sala man na. O tanawa di ba maulipon na kaadto niya, magsige na tog text nimo, tagaay ko ani sa wa na koy kwarta, ha ay kong tagay, sumbong ti kasi imong asawa. Wa na maulipon na ka. Ang pare mo hikap-hikap sa dito, ana anya makuagin ba mo hilabot gyud. Oy sus makontrol sad mi, maulipon sad mi ana. Sigihan na mig text. Oh tagay ko ani, bilmo ko na kayo ba. Nya mingon din pare, ayaw sa oy kay gamay kay kog kolekta. Unsa man? Mohatag ka, isumbong tikas obispo. Ayaw lang sad diha, unsa ka? Kulban sa tanimos kaldero noon. Isa tagay ko ana. Mo nang wa gyud ko magpaulipon ay. Panagsa. Ulipon panagsa. Naagay mo kumpiyansa. Pero mo lagi na, ingon si San Pablo. Yang anong maulipon man ta, kay dinhi di ay sa atong lawas mga igsuon, matud pa niya dinhi aniyang sulat ngadto sa Galacia. Timan inyo ha? Galatians chapter 5. Basahan na ninyo. It's a very realistic analysis of Saint Paul about our human situation. In ourself, na ay duha nga nag-away. Kinsa man? Ang human nature ug ang Holy Spirit. Ang Holy Spirit ug ang human nature nag-away. Nya unsa may advice ni San Pablo, patya ang human nature, patya ang tawhanong kinaiya ug sunda ang espiritu sa Dios. Og kun imo na nang buhaton, mahimo jud kang gawasnon, matud pa niya. Kana bang makabuhat ka nga di ka magpanglingi. Tanawa kamong mga bana, og di gini mo sundon ang imong Espiritu Santo nga nag-ingon, diha ra jud kas imong asawa mo hikap, diha ra jud ka mo tan-aw for better or for worse, in sickness and in health. Unsa pa nang usa? For richer or for poorer, hangtod ka mamatay. Sige, supaka na o kaha ikaw asawa. Supaka nga kana ra yung imong bana, imong gaos-gaoson, anha ra jud ka mo tan-aw, mao ra gyud na imong alagaran. Di na ka magsigtanaw og laing lalaki, bisan pare ayaw pagsigtanaw, ma-develop niya ang pare. Ana ba? Sige, supaka. Di ba mag-away gina, di na ka happy, wala na kay kalinaw, wala na kay murag pirmi na kang insecure sa imong kinabuhi. Magpanglingi ka kanunay. Tinuod dili. Nakasuway, kisa nakasuway. Way nakasuway. Abisan kamong mga anak, kamong mga anak, tistingi. Supaka ang gisugo sa inyong ginikanan. Imbis nga ingon mo nga para project ni nya inyo ra day ditong sigig duwa sa computer or gisuyo pang uban, gibarkada ra di ay. Sige, supaka, di ba magpanglingi na ka, wa ba ka masakpis imong parents? Di na ka relax sa imong ginikanan. Di na gani ka kaparayg. Kaya nga naman, hadlo ka nga pangutanon. Di na ka gawasnon. Di na ka free to move. Magpanglingi na. Pinugna na. Ang pare, na, solid na kayo ang tented sa kanan. Hadlok na magsakpan, igabot unahag kinsay ni sakay. Usahay, di nami magpaila nga pare mi. Nga naman, masakpan niya kinsay kuyog. Ang saan na may buhaton? Di nami mag-clerical, mag-sulob na lamig katog yung ordinaryo ba? Short, dagko kay nga ni alahas, dagko kayo, mura na gin mig drug lord tanahon. Nya, magpatato-tato sad mi, nya, magkao dayon, kadto, choy-choy ba? Kaya, Nike nga sapatos, bago kayo, tag 12,000. Aron, di masakpag kinsay giagbayan. Pero mag-clerical mi, mag-slacks, napag yun diri, kuros din di ane, muagbay mi o katong siksi kayo, mapicturan, mo viral.
may tuntua kay mura ra mag-ordinaryo. Lingkod-lingkod nga to plaza, agbay-agbay, layog-layog gamay, kuot-kuot panagsa, ana. Di na gimian ang sakpan. Ngano man, di na mamigawas nun nga mupakita nga pari mi kay amo manggi-violate ang among nature, ang Holy Spirit, ang Dios nga naghatag og lagda unsay buhaton sa usa ka pari. So, freedom is only freedom, true freedom, if it is used to conform to God's will. Muna diri sa unang pagbasa, pag-ingon gyud ni Elias ni Eliseo, sunod nako. Unsay gibuhat ni Eliseo? Mag-uuma man to siya, naa siya 12 ka buok baka nga para idaro. Ang iyang mga daro pulos kahoy. Aron wa na gyud makasabit sa iyang focus pagsunod sa Ginoo, pinaagi ni propeta Elias, giihaw niya ang 12 ka buok baka. Nya haron wa na gyud mahabilin kay pila raman say pagpalit og laing baka haron mo daro, haron wa na say daro, ang iyang daro nga mga kahoy maoy gisugnod aron maluto ang baka. Ya wasan niya kana, wasan niya tiguma kay iyang tigomon, iyang i-freezer, makuha na po siya, maproblema na sad. Pag humagluto, gipakaon sa mga tao. Hurot. Wala, sunod ayon. Wala problema. Anjaman, musunod mo ni Kristo dili. Kusga. Kinsay musunod, taas ang kamot. Isa ka ba? Isa ka. Kanang wa musaka, gasunod na siyawa. Na. So, kamong nisaka, congratulations. Pwede na mong mupalit og slot. Free na mo nga mupalit. Nya unsa man nyo pagpalit? Basta naa gani kay 1,000, basta ang imong kwarta makaabot ganig 1,000, unaha gyud pagpalit ang slot. Ipaawahin na ng uban. Kanang para sa human nature, kanabang pagkaon, sinina, balay, sakyanan, para raman na sa human nature, unaha ang simbahan. Basta na gani karoy 1,000, ipalit gidayog una diri sa atong slot. Unsa may mahitabo? Unsa may mahitabo kung ang imong kwarta karon 1,000 ra gyud? Nya imo nang ipalit og slot. Unsa may mahitabo? Wa na kay paniud to. Wa na kay panihapon, wa gani kay pamahaw ikaugma. Di ba? Unya kay ibabayad man na nimong kuryente. Nya imo man gipalit og slot, maputlan kas kuryente. Unya kay imo man nang igpaparsyal og bayad sa imong abang-abangan nga balay. Nya kay wa man kakaabang kay gipalit nimong slot, papahawaon kas imong balay. Wa pa kay kaon, wa pa kay balay, wa pa gyud kuryente. Nya unsa na may nahitabo nimo karon? Nahisama na ka ni Kristo. Mo nang dunay niingon diri, Lord, mosunod ko nimo. Ingos Kristo, mas maayo para ba ang mga milo kay naapay kataguan, ang mga langgam na ay salag, pero ang anak sa tao way balay, way kapahulayan. O liwat na kang Kristo, nya ingon mamumusunod mong Kristo. Congratulations. Tutok mamunako. Di man gani mo sugot si Kristo ang patay nga amahan, ikapay mo lubong. Ingon sa Lord, sige, musunod ko nimo, bisag asa pa kapadong, pero muuli sa kusamo kay ilubong na ko akong papa namatay. Isa pasagdi na mga patay, nga mulubong sila mga patay. Nya dili pag siya musugot nga mulingi ka. Ingon siya kanang magdaro, nya magsigig lingi, di na angayan sa gingharian sa langit. Mao na kamo dinhi musimba mo, nya magsigi mo glingi, siglingi. Impiernohonon mo. Focus yun nga rin. Focus ba? Nya tan-aw gyud Ginoo. Nya unsa isultis Ginoo mao gyud sunda? No. Ato nang testingan ron. Inig pang-ofertory. Aw na to focus ba gyud mo nga ihatag gyud ninyo para ni Kristo. Or ang imong kaugalingon imong focus. Human niini unsa may mahitabo kung ihatag nato tanan ngadto sa Ginoo. Matod pa ni Kristo, timan ini ha? Kanta na squire kanunay. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and everything will be given to you.
Pangitaa usa ang gingharian sa Dios ug ang iyang katarong, ug ang tanan nga imong gikinahanglan ihatag kanimo. Mauna na ang meaning sa atong tubag sa Salmo responsoryo nga nag-ingon, ikaw ang akong kabilin o Dios o Ginoo. You are my inheritance, O Lord. What is the inheritance nga ihatag sa Ginoo nato? Kabilin nga bahandi ang gingharian sa langit. Unsa ito as langit? Everything we need is in heaven, from head to foot, today and the future belongs to God. Ihatag na niya tanan nimo basta kamaulan sa kang musunod niya without condition and without reservation. Katong musunod, manindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo, nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, himuon nato karon ang pagpangaliupo ngadto sa atong mahigugmaon ug gamhanang amahan. Muingon kita nga masaligon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa kahiusahan ug kalinaw, sulod sa simbahang Katoliko dinhi sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa matuod nga kagawasan, tali sa nakalain-laing mga katawhan ug mga nasod niining kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang kanila nga dali kayong makahimog huyang nga mga pasumangil aron lang pag-ikyas sa mga gipangayo sa pagtuo diha sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa kadasig diha sa pagsunod sa atong magtutudlo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa World Meeting of Families nga paghimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 ngadto sa 26, 2022 ug kutob karong adlaw nga unta mahimong malampuson, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo kamumot sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo Pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa kaluwasan sa tanan nga matuhuon nga mihalina, ilabi na kanila nga atong gihandom sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing karon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. O Dios, among amahan, ayaw langaya ang paghatag sa among gipangamuyo kanimo
nga among gituboy diha sa gugma og pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.